Ano yung murag tag-iya na gini ba? Hoy, nanang tag-iya! Uy, patay wa may bunga niyang mangga. Ano pa ni siguro matilok ka. Signa po yung nangilok dilain. Napi ba na di sunahan? Kasi magtilok yung manggahan, di ba? Yung mangga. Hindi mo lang, masig na ang tag-iya diri. Eh, basti no, mas kung tag-iya diri. Okay ra. Nangita kong kauban diri. Yan! Amor manggaran mo eh. Ay, oh, tama. Ada ito dito, ada pitloy. Itong ipangtilukan na mo atong una niya. Marag, napagid ito'y matilok. Sakto mga nangita kong kauban. Ay, boss, oy! Ikaw mga di ay. Hilad asa day ka ba to? Manilok bang ka? Aw, manilok, manilok. Tara, Asa, uban day? na ta. Manilok po. Oh, subay na ta. Ay, tao dali. Ay, ang malibang, eh. Po magtae. Butot mangguro ka. Lay, to. Laoy. Bawa ah. Tae ba? Ay pistot. Ikaw man di ay. Pantog ni mahog tae. Libang man day ka. Kung nabot man kaning manggahan og malibang. Layo apon og gilibangan oy. Ay naunsa. Human ang libang diri. Manilok ug mangga. Kamo nagunsa man mo diri? Manilok pod. Ah, sabay na lang ta. Tara, tara. Ay isa. Pangilo pod. Aw, ay uso-uso na ino na. Wala, pag tagbiya. Wala ganino. Nara, tara. Tao, tao, ay tao. Ay, una. Oh, na. Kau ada di tae. Una ka. Tae. Eh, labot. Oh. Ya, sakit. Tamang ipod ko ninyo. Aduh. Ano natulak daw? Ikaw nagulak diha kay naa ka dira. Ikaw lagi kay diri man akong giana man ako. Pabor man nimo, pabor. Taka ramang ka oy. Ilam na mo diri, bay. Sakpan dong tagiya diri sa mo kay mo. Kung nalay una, be. May pa. Awan dira, be. Gamay na pud. Silik day ay tulak ko. Oy, klaro oy. Tara na. Pagdali na mo dira. Ano? Bulak ko. Kasi may tagiya ron, kitan pa ta. Uy. Dali, dawatan ta ka. Tara nang sinas go. Para sure ba? Upo na ko sila. Bi, okay. Hindi ko malas ng kinabuhi. Taga ka naman po noon ko eh. Buyal ko rik dayo. Uy, mga klaro ba? Bunog na ko aning kalaki ha. Na, isa na lang mo ha? Isa na lang. Kita kayo kung likod. Danlog kayo yang kamot. Kabalong manghag mangga, naglus yun. Bahala mo daw eh. Dili na lang ko speakers bi. Uga na pud ko. Diri ko. Ay, tanay mo tuya wa. Diri kay nindot. Nindot abihan. Di ba kayo bubulong din oh. Hey. No. Ito ko pud pa eh. Jangan mo eh. No, wait. Ay, okay na sana. Kusok mo no, bro.
di siya diha ngagi. Na labitay noon. Mama, gigay mo ba? Sumbog ito mo niya ni mama. Ano mo nakitan? Sana, Ako kay wala pa. ali na dire. Bilig itong banda tong Saba. Ako kay wala pa. Asa na to nakita? Nagdidtos unahan kay banha jud kayo. Uyog-uyogan sanga. Bibit ko ba ito bangkoy? Dula naman noon. Ay tara masigkit ang tagtagiya. Ay, banto wala sa tambayanan. Kay nanguha dag mga animax na kuna-una karon mo hadlokon ta mo nga akong tagiya. Hoy, nakunsaman mo diha. Tagtagiya. Ano ya? Kay Ambak, nadra ka may mga ambak pod. Dato ba naman ani mo? may mga klaro yun ba? Tara bay. Ay, joke na. Ay, pistot si Pungpong man ito. Turo. Ano ko diri Pong? Ikaw. Nakulpuan niya mi. Ate Kraw, duwa di bang mo magpauban pod. Manguan man ka, mahadlok. Tara, manguan na dito. Ano nagsingit-singit daw ka? Buot day ka. Ala kay kamukha mo raman, maguna-una mo. Ano na lang pong, lookout na lang ka. May papong, diri ka ang pwesto oh. Para makita niyo mong area, yaing na mi ha kung naantag iya. Sige. Tara, sa katag balik. Tara. Pong, bantay da ah. Bantay dirab. Sige, Pong. Saka na diri. Isipan mo itlog. Pongpong naman ito ganina oy. Kuha kita ron mga daghanay ng mga manggahan. Pero nang isa dito oh. Ikaw at to. Ikaw. Layo mo na. Kanay murag tak-iya na gini ba? Hoy, nanantag iya. Sus, namurit na pug ka dira. Bahala ka dira, di na may maminaw sa imo. Asig atik-atik Pong. Mga hulog ni dire. Igaon gi kay nga bata. Ay na paminaw na. Diyan ganyan bata, bala mo din ha. Ay tuar yung mga buang oh. Karon lang mo. Ya. Igantay mo nga. Wala lagi. Ade. Wa na gyud bisag isa. Nga tagpon mo sa tagiya. Ya. Wala nang tagiya. Ay, dugo, tumagi ko. Tagam, di man bitaw na nang tagiya, di man maminaw.